guys atong hulaton si Alvin kung kanus asya mo abot. Kay tuwa sila nanubid guys. Atong subayan ko no ang subid ni Alvin og makakuha ba guys? Kaning ga abli sa kanal guys, ako ning masamo si Jose. Giganahan ko no siya pag abli aning maong kanal guys, atong tan-awon. Dako as isda. Isdang Alvin. 2 ka buok guys. Kani mga kaya gid ni mga 6 kilos ining 2 ka buok. Wa magaganga dai mo. Usay bugto, usay naylon, way taga. Dai nagangad nang subok. Ay sa istorya ba marno, marubos. Ladyo na damo. Mata. Ano damo no? Diya ka ladyo ra damo. Gusto na damo. Bukuan. Bilawihan sugat to. Ha? Magbunga na kita, ikaw may una sa ako. Ako bilawihan asa mo gumukuan, pasag na eh. Pastaan na si kuan sila na. Buwan ito tangtangag, ganagara, may dabog ka no. Yung ito, nagbiray mo sa dingding ito. Bahala kung taga, pumalaan nga sila. Siguro na ng dawin no. Siguro ng dawin, ito mo? Asa, kaduha. Yung namato na, yung nga ganga, iguan, yung bugto. Yan nga bugto si mo ha? Yung isang bugto ko din, tuhay. Yung nga, tuhay, wag mo na yung nylon. At taga, ipook? Ha? Ipook? Betul wa? Mengawa lagi nylon, dikongkot. Lagi ka sa badan? Intero badan nawa 2 ka buok. Hindi na usang damo na taga. Taga ho. Murag wa na ba dapat sa taga. Pag ganang kinuano nang nang bahagan wa damo. Dili mo unsa. Lamping kini kay grabing takaaw. Tanalo ko. Pag nawa lang putok. Tay na aga po no. Kato siguro katong buhi siguro nakapitas. Nganan ka bugaong ng suot puting pagaan tunog. Sigurado basta puro tagang kugo. Isti ako na pagka nagbuhian na madada po man. Ang sa madab biraha jud kala sa pag lakon jud kay na itugot imong utro kay laylay ka daw na mabuhian jud na ni katawan jud ka. Hadbong ko yung puluna na gawas. Oy. Mataya pa kani buhian na ang taga mo ko na buhian na gibalik kung pataw na kabuhi na sa makadagan mo na. Para ko makabuhi mo para ato pinisan mo hubot. Ibu ada isda dubok na. Dubok na. From the sea. From the sea. Ya, bagi na murag na. So magsilupit. Ikaw sa ato ka. Kanina doon sa mga 4 surtapin. Wala dyan. Tawagan ako si Ipin. Tawag eh. Kami mau dikocok. Nah, so lagi penepuk lagi.
Asa niya baligyan na do? Wala ulit kuha ba? Ah, lulit na naman kay to ilang ipin kay utangon man. Ay. Tangon og daghan. Lagi na. Wala na gawa. Dagko abay.